ba sa maayong yuta? Ako gid ni Lord. Declare gid ako gid ni Lord ang maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, modawat niini og mamunga. Ang uban 30 ka buok, ang uban 60 ka buok ug aguman 100 ka buok. Hallelujah. Kumusta man namunga bata? Dapat, no? Atong pagdawat nato kang Ginoong Hesukristo nga atong yung gisin natin atong gidawat siya as our Savior personal nato nga manluluwas. Dapat gani makaigsunan sugod nimo nga pag-declare nimo nga Lord, dawaton tagyud ka Ginoo nga maghari sa akong kinabuhi. Ikaw ang akong Savior sa tibok na akong kinabuhi, tibok panimalay. Hallelujah. I-declare gid nato in my life, in my family, in my generation, Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Si Jesus Christ gyud ang ato ang Ginoo. Di ni relihiyon mga kaigsuonan na kitang tanan mo declare gyud og Jesus Christ is Lord sa atong kinabuhi. Hallelujah. Mo na giingon nga faceless, nameless, selfless. Only Jesus Christ gyud ang mahimaya. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios padayon ko. Upat ka klase nga yuta, nagisgot kini nga sambingay pag upat ka klase nga yuta, di nang kaulugan maong upat ka klase nga kasing-kasing sa tao. Mo to akong gibasa gayna, Marcos kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 20. Ang upat ka klase mao ang isa ang liso maong pulong sa Dios natagak sa dalan. Ikaduha natagak sa batuon. Ikatulo natagak sa sampiniton. Ikaupat natagak sa maayong yuta. Hallelujah. No? Mao ang tabunukon nga yuta. So karon mga kaigsuonan, gahi nga yuta mabasa Marcos 4:15. Nagisgot kini sa mga tao nga ilang gigahin ang ilang makasing-kasing sa mensahe sa Dios ug tungod niini gisakmit sa panulay ang maong pulong ug wala sila makabaton og kaluwasan. Lucas 8:12. Basahon nato. Mao ni ang gahi nga yuta mga kaigsuonan nga nabasa sa Marcos 4:15. Hallelujah. Og nagisgot kini sa mga tao nga ilang gigahin ang ilang makasing-kasing sa mensahe sa Dios ug tungod niini gisakmit sa panulay ang maong pulong ug wala sila makabaton og kaluwasan kay wala makagamot ang pulong sa Dios. Lucas 8:12. Atong may balaan unsa ning Lucas 8:12. Hallelujah. Lucas 8:12. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios apan mitungha ang yawa og misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo og maluwas. So ma-identify nimo mga kaigsuonan karon sama sa real tukta kung ikaw magwawali duna kay sharean sa word of God maadto ka sa usa ka tawo o usa ka panimalay kinanglan kabalo ka ani mga kaigsuonan kay ma-identify nimo imong listener, ma-identify nimo ang imong gisultihan ug unsa pa ni nga klase nga yuta. Hallelujah. Mao pagani ng reaksyon, ayaw kahiubos, ayaw kalagot, magwawali. Mga alagad, kanang mga pastor, no? Ayaw dayon pag kanang mga evangelist o mga street preacher mga kaigsuonan. Lumusulti ka din na, ayaw pag-expect ka ng mga tawhan na tanan na minaw nimo. Maglabay-labay na dyan ng uban. Pero, hunahuna nga doon na dyan na minaw ana. Ug doon na pag makikistorya nimo, musulti ni makikistorya nimo, ma-identify nimo unsa ni kaklase nga yuta. So ikaw, ready gyud ka, mudawat sa reality nga pagbag-o paghani, makaigsunan, nag-need pag yun nagbugkalon. Hallelujah, panguhaon ang mga bato-bato,
Tang-awon pa jud ang uban gani, testingan pa ang sowel, no? Unsa man ni nga klase nga yuta, umaw ba ni nga yuta, tabunokon ba ni nga yuta. Mao na nga ikaw na nagsulti sa pulong, be ready kung unsa ka klase nga yuta ang imuhang na pisukan sa pulong sa Dios. Hallelujah, no? Oh, kani sila apan mitungha ang yawa ug misakmit ninigikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo og maluwas. So dunay hinungdan pag ang tao masultihan sa pulong, gahi og ulo, doon nagi satanas ni sakmit ana. Hallelujah, para dili motuo og maluwas, no? So ampo gyud mga kaigsuonan kang atong masyiran sa pulong tabunokon gyud nga kasing-kasing. So ang magwawali basta kay wali lang gyud kadina, ang Ginoo nagibahala anang imong giwalihan. Basta imong pagtuo Lord, nagpagamit ra gyud ko nimo, no? Okay. Naghisgot kini sa mga tao nga wala pa nakabaton og kaluwasan tungod sa kasagahi, tungod sa kagahi sa ilang mga kasing-kasing sa maayong balita. Mao gyud na una-una nimo pag abot nimo sa area, tan-awon pa magyud na nimo unsa maning klase nga yuta. O pag tan-aw nimo ang manifestation, magsigirag pagyamin. Real talk ta. No? Basta gani pagsulti nimo sa pulong, sirado gani, mangyamid gani, ribatol gani, aw. Relax. Hallelujah, say for the mouth. Kinaakas gahi nga yuta. Amen. Hallelujah. Sunod. Ikaduha, batuon nga yuta. Motong nabasa Marcos 4:16 ngadto sa 17. Nagiskot kini sa mga tao nga malipayong midawat sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios wala gayud makagamot pag-ayo tungod kay ang ilang mga kasing-kasing dili buo. Ang uban bayador real talk ta pag mawalian gani. Uy, nakatulo bagluha, nakatawa man perti man gyud kaayo ka lipay gyud pero bantay ka. Kumusta man? Hallelujah. No, ayaw gyud kumpiyansa. No, ayaw gyud kumpiyansa Lord. Himuag gyud ni nga reality gyud tinuod gyud niya gibati Lord nga dawat sa pulong sa Ginoo. No? Ang yuta nga dili tabunokon, ha? Ang Dios, ang yuta, praise the Lord, hallelujah. Ang yuta nga dili tabunokon hinuon daghan kini og mga bato sa panahon sa mga pagsulay. Ma-identify nimo nga ang yuta, hallelujah, nga batuon pag abot sa pagsulay, paglutos og mga problema, kainit sa adlaw mintras sila sa ilang kabunokon hinuon daghan kini og mga bato. Sa panahon sa mga pagsulay, paglutos og mga problema, miatras sila sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kini nga mga pagsulay miabot tungod sa pulong sa Dios nga ilang gidawat. Matthew 13:21. Mga Kristohanon kini sila nga maayo ang pagsugod apan tungod sa mga kalisdanan nga ilang mahiaguman sa unahan wala makalahutay. Basahon akong Matthew 13:21. No? Mga kaigsuonan. Hallelujah. Matthew 13:21. Matthew 13:21. Hallelujah. Apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. No? Naapay kalinaw ilang kinabuhi samtang wala pa sila nangalagad matud pa. No nga wa pa may mga lagad, okay man kaayo ang dagan sa among kinabuhi, wala man karon hinuon nga nangalagad min, grabe naman paglutos, grabe naman na problema. Kani mga kaigsunan batuon nga kasing-kasing kay mobiya dayon sila. Panahon sa mga paglutos, pagsulay sa kinabuhi. Amen. So busa mga kaigsunan,
na sa sampiniton. Sampiniton nga yuta, Marcos 4:18-19. Nagisgot kini sa mga tao nga midawat sa mensahe sa Dios ug nagsugod sa pagtubo dinha sa Ginoo, nagsugod sa pagtuo ang liso sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Pero sa wala madugay, adunay mga sampinit nga mitubo, diin mituok ug milumos sa mga tanom. Ang mga sampinit nagisgot sa mga kabalaka ni ining kinabuhi. Marcos 4:19. Marcos 4:19. Ikaduha, gugma sa salapi. Marcos 4:19. Nagkalaing-laing pangandoy sa kinabuhi. Marcos 4:19. Kailayan ni ining kinabuhi. Lucas 8:14. Hallelujah. Mao na mga kaigsunan, nagisgot og sampiniton nga kasing-kasing. Kining upat ka mga butang maoy hinungdan nganong dili sila kahinugan og mga bunga. Kini nga mga Kristohano nagpabiling mga bata dinha sa Ginoo. Wala sila nagbaton sa bunga sa Espiritu Santo ug wala sila naggamit sa Dios sa iyang katuyuan. Hallelujah. Ikaupat, maayo nga yuta, Marcos 4:20. Good morning sa tanang mga listener, followers sa Facebook Live o sa 105.3 Good News FM. Nagisgot kini sa mga Kristohanon nga nagmabungahon sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi o sa ilang pagpangalagad sa Dios. Nagmabungahon sila tungod kay aduna sila'y maayo nga kasing-kasing tali sa pulong sa Dios, maayo nga yuta nga midawat sa maayo nga leso. Hallelujah! Dalaygo ng Dios, sila mao ang mga una nakasabot sa pulong sa Dios. Mateo 13:23. Aron kita makasabot sa pulong sa Dios, kinahanglan magbaton kita og kagutom sa pagsabot. Kay ang mga tinago sa gingharian sa Dios para lang sa nanagbaton niini. Lucas 8:9-10. Dili lang nato basahan ang pulong sa Dios kundi ato usab kining pamalandungan aron ato kining masabtan. Salmo kapitulo 1, hallelujah, versikulo 2. 2 Timoteo kapitulo 2, versikulo 7. Hallelujah. Ikaduha, midawat sa pulong sa Dios, Marcos 4:20. Dili lang sad igo nga atong sabton ang pulong sa Dios, apan kinahanglan ato usab kining tuuhan nga mensahe gikan sa atong buhi nga Dios. Ang kadaghanan wala makasinati sa Dios tungod kay wala siya'y pagtuo sa iyang pulong. Hebreo 4:2. Apan katong nituo makabaton og tinuod nga kasinatian gikan kaniya. Hebreo 4:3. Hallelujah. Ikatulo ni nga mga maayong yuta nabilong ni sa maayong yuta. Ang una nga nabilong sa maayong yuta, sila mao ang mga nakasabot sa pulong sa Dios, midawat sa pulong sa Dios. Ikatulo, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Lucas 8:15. Dili lang sab-igo nga atong masabtan og dawaton ang pulong, kundi labaw sa tanan ato kining kinabuhi. Gitawag kita pagbuhat unsay atong nadunggan. Santiago 1:22. Hallelujah. Ikaupat, nagpadayon pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Lucas 8:15. Dili lang sab-igo nga magkinabuhi kita karon sa pulong sa Dios unya ugma wala na. Ang atong kalampusan wala magagad sa atong pagsugod kundi sa atong paglahutay ug paghuman. Hallelujah. Mga kaigsunan, katong akong gisulti nga pulong, una, Mateo 13:23, mao ni nakasabot sa pulong sa Dios. Midawat sa pulong sa Dios, Marcos 4:20.